O sa kalalaki nga gingong wa makontento sa gihatag nga bugas sa dakbayan, gisikusikan kini matud pa sa Makawani so sa kabarangay samtang nagapud-apod sila og hinabang nga sa usa ka sitio. Si Dian Singkulan sa exclusive report. Natinga ang pipila ka mga kawani sa usa ka barangay sa dakbayan sa Talisay atol sa ilang pag-apod-apod og bugas sa usa ka sitio. Kini matud pa nga may usa ka lalaking giingong wa makontento sa gihatag nga 3 ka kilong bugas. Usa sa mga anaan niadtong higayuna mao ang sakop sa Barangay Task Force nga si Gianni Comeros. Usa siya sa mga mitabang sa pag-apod-apod sa hinabang. Nagsinggit-singgit na siya sa pag-ingon na ngano ang bugas gipangatag 3 raman ka kilo na 25 man pamulitiko ba ninyo. Ang among gitubag lang na igo rami gisugo. May video sab silang nakuha sa mga bugas humay nga nausik. Iyang gikumot pag humanag pirma gikumot na yung pamulitiko ni. Iyang gialsa mo to nakaligo sa bugas. Matud sa Barangay Kapitan Edward Alesna nga ilan na usab na report sa kapulisan ang maong panghitabo. Akong gitagaag chance gipasaylo nako pero sa mo ngayon siya pasaylo in public. Ang lalaki sa iyang bahin, may public apology na human sa panghitabo. Sa pag-usik-usik sa bugas, kung ginawaton ka nga, ilang mo pasaylo sa kong ibuhay. Hindi na lang buhaton pag-usap. Samtang nagpadayon ang pag-apod-apod nila sa mga bugas, diin giklaro sa Barangay Kapitan ang prioridad nila sa listahan kadtong mga poorest of the poor nga mahatagan. Uban ni Renante Quiñones, Lian Singkulan, Balitang Bisda.